Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. May buwelta ang Malacanang sa reports sa foreign media diin giingon nila nga nahimong training ground sa ISIS ang Pilipinas. Matod sa palasyo, wala pa kini makumpirma. Nimugna ang report human mahibalaan nga nagpabilin sa Pilipinas ang mga suspetsado sa pagpatay sa Bondi Beach sa Sydney, Australia, diin 15 ang namatay. Wala sa makuminsi ang Armed Forces of the Philippines nga kaya sa mga terorista ang pag-ensayo sa nasud. Apila sa Malacanang nga magmatngon ang foreign media o giingon nga mahimong responsable sa ilang pag-report. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.